Gikan taron sa eskwelahan no. Moagi ko og suroy sa yuta ni Dudong PG. So ubani ko ninyo sa akong pagsuroy diri sa yuta ni Dudong PG. Kasas anak ni Mama Puring og aning pa Pablo. Kasas, so let's go. Gilaay si James paglimpyo kay nangatipak-tipak man ni tungod atong bagyong udit. Nagmating kaayo ang mga saging, daot kaayo. Tungod kayo nangabuak-buak ang yuta. Ipan ang lubi. Wow. Ang tinanom ni James nga lubi oh. Nanay bungol. Oh. Padung na ni siya mamunga. Na siya para mabunga na. Ang mga tinanom ni James. Asloyo na ay gamay. Oh. Mubo pa dyan yung lubi ha. Ayuta. Tubo na gid ang mga lubi. Ay, ang bungol sad. Namungol na oy. Hapit na dyan ni mamunga. Oh, mani siya andan. Luyain tao sa mga saging, mga daot kaayo. Huwag gintaw yung mga bunga. Tungod sa pag-irog ni sa yuta. Saging kag may kaayo, wala dyan mga bunga in taon. Nangatipak-tipak na diyan ang yuta ah. Marisos pagkalibo na. Ang mga lubi. Kalibihan ni James unta dres. Dapitag sugod o niya. Ay gilaay si James kay grabe man pagka luoya sa mga saging kay di man dyan bunga. Gilipihan na ni kausawa. Ano bunga na? Naitaas na kayo. Namatay na lang. Oh. Namatay na lang siya. Wa jud siya bunga. Grabe kaluoya eh. Mga saging diri. Natus unahan. Libon kaayo. Pero gisugdan na ni James og limpyo. Nao. Ini, mga tumba niya, walay mga bunga. Now, mga lubi na, dagko na, nagsugod, nagpamungol. Nanay mga bungol. Tapos babaw, bisugda ni James og hawan, pero wa dyan yung taon pa na, way mga bunga, oh. Doy kaayo. Mga lubi diri. Ano yung tawang yuta ni Dudong PG diri. Anak ni Anhing Mama Puring. Asas. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless.